Okay, mayong hapon mga kaidol. Kumusta mo tanong kaidol? Sa dili pa rin ko magsugod nga ang mga laing-laing nga sikta na mga pungutana about sa atong Maria, Mama Birhen. O ilang pungutana mga kaidol, mao ni nga sayop nga pungutana. Nganong kamong mga Katoliko nadudlo man nga si Maria inahan sa Dios, nauna pa di ay siya sa Dios, nga nauna man ang Dios sumala sa Salmo kapitulo 90 bersikulo 2. Sa dili pa nako tubagon mga kaidol, magpaila-ila sa ako sa ninyo. Ako day usa ko ka kalmadong Katoliko mga kaidol. Ug mayong hapon atong tanan. Ug kinailang gipangutana, ako ning tubagon. Kining sayop nga pangatarungan nila. Kita mga Katoliko, wala manudlo ang simbahang Katoliko nga si Birhen Maria una pa sa Dios. Nauna gayud paglungtad ang Dios apan sa dihang si Hesus nga Dios na himong tao, nauna si Santa Maria. Klaro kina mga kaidol. Ang panudlo sa simbahang Katoliko nga si Santa Maria inahan sa Dios gipaklaro lamang sa Katoliko kung kinsa ang gipanamkon ug gipahimugso ni Santa Maria, kinsa man ang persona nga si Hesus nga gipanganak sa mahal nga birhen. Ang tubag siya Dios sumala sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 20. Juan kapitulo 1 bersikulo 1:14 adto sa 18. Paminawagin kaidol kay para matugkad gininyo ug mabasa sa gininyo. Kini akong gipang sulti nga mga verse ug paminawa ug tan-aw sa Bible, kini mabasa gid ni sa atong balaan kasulatan. Juan kapitulo 20 bersikulo 28. Isayas kapitulo 9 bersikulo 6. Roma kapitulo 9 bersikulo 5. Colosas kapitulo 2 bersikulo 9. Filipos kapitulo 2 bersikulo 5 ngadto sa 6. Ano kaidol? Kato ako gipangbasa nga mga bersikulo o mga verse nga gipanghatag nako ninyo og tan-aw to sa inyo sa balaan kasulatan, mabasa ra to. Ug mahimo lang ang masayop kining maong panudlo kung si Hesus dili Dios, kay unsaon man sa pagkahimong inhan sa Dios ni Santa Maria, kung si Hesus dili Dios, busa ang pag-ingon nga si Santa Maria inhan sa Dios. Nagbutiyag sa usa ka simpleng kamatuoran nga si Hesus Dios. Mao nga ang konsilyo sa Efeso sa simbahang Katoliko ni adtong tuig 431 mideklara nga tinuod gayud nga si Santa Maria inhan sa Dios sa duha ka bug-at nga kamatuoran. Ang una, minawa ninyo nga laing-laing mga relihiyon ang pinangdilingon nato. Ang una nga si Santa Maria inhan ni Hesus sumala sa Juan kapitulo 2 bersikulo 1. Buhat kapitulo 1 bersikulo 14.
Kaduha, og si Jesus Dios matud sa nagkadina nga mga bersikulo sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 14 ug atong papunan sa 18. Juan kapitulo 20 bersikulo 28, 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 20, Roma kapitulo 9 bersikulo 5, Pilipos kapitulo 2 bersikulo 6, Colosas kapitulo 2 bersikulo 9, Tito kapitulo 2 bersikulo 13, Hebreo kapitulo 1 bersikulo 8, Isayas kapitulo 9 adto sa 6. Anong daghang kay mga bersikulo nga gihatag nga nagkadinang kay ito. Ug inyo tong mabasa gid sa balaan nga sulatan. Mao na nga kining mga dili mo nato unaing mga relihiyon gitawag nato og protestante. Ug nakadungog manggali mo ato nga verse palihog ug basa ninyo pinaara dito ang kamutuoran nga si Santa Maria maagi inhan sa Dios. Dili lamang biblikal kundi lohikal. Usab nga kun unsa gani ang anak ipahinungod gayud kini sa iyang inahan. Pinanglitan si Jesus giila dito pa sa daang testamento nga Ginoo sumala sa Salmo kapitulo 110 bersikulo 1. Kay Ginoo man si Jesus sakto nga tawgon si Santa Maria nga inhan sa Ginoo. Sumala ni Santa Elizabeth nga napuno sa Espiritu Santo. Ito ni matan-aw sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 43. Nganong inahan man sa Ginoo si Santa Maria. Ang tubag tungod kay Ginoo man si Jesus manuluwas, sakto kay si Jesus manuluwas man. Si Jesus manunubos, sakto ba nga si Santa Maria inhan nga manunubos? Sakto kay si Jesus manunubos man bisan tuod wala kitay litra por litra nga mabasa sa Biblia nga si Santa Maria inhan sa manuluwas ug inhan sa manunubos tungod sa dintong hanay nga kamutuoran nga kun unsa gani ang persona sakto ang ipahinungod kini sa iyang inahan. Mao nga si Jesus Dios man, si Santa Maria nahimong inahan sa Dios. Kay si Jesus nga iyang gipanganak Dios man. Okay mga kaidol. Mao ra tong tubag nako sa mga protestante. Okay mga kaidol, ako dahil usa ko kakalmadong Katoliko. Dalaygon ang Diyos. Subo na kaidol, dalaygon ang Diyos. Amen.